Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Mga igsuon, karong Domingguha gisaulog ang piyesta sa pagbunyag sa atong Ginoong Hesukristo didto sa sapa sa Jordan pinaagi ni Juan Bautista. Kining iyang bunyag dili ni ang pagpapas sa sala kundi ang pagbalaan sa atong kaugalingong bunyag ug ang pagsignal nga magsugod na ang iyang public ministry sa pagluwas kanato. Apan alang kanato kining maong kasaulugan karon pagpahinumdom ni sa atong kaugalingong bunyag nga unta mahimotang angayan isip mga anak sa Dios nga mga sinagop. Atong iyampo ang tanan nga mga binunyagan nga matinud-anon sa atong panaad sa bunyag, labi na gyud ang pagpalambo sa kabalaan sa kinabuhi. Ug ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagi sa pagpamalit aning atong mga slots alang sa atong mga proyekto, hatagan unta sa Ginoo sa kabalaan nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog ni ining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita, tunhay og makagagahom nga Dios, gipaila mo sa solemning paagi si Kristo nga imong pinalanggang anak sa pagkunsad kaniya sa Espiritu Santo. Itugot nga sa kanunay makapahimuot unta kanimo ang imong sinagop nga mga anak nga nangatao pag-usab pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ayo kamo kabalaka, katawhan ko, nag-ingon ang Dios. Dasiga ang Jerusalem ug Ignacia nga wala nay gubat, nga gipasaylo na ang iyang mga sala, ug nga siya nakadawat nagdubling silot alang sa tananiyang kalapasan. Mayo sa katingog nga nagsinggit, pag-andam og dalan alang sa Ginoo didto sa kamingawan. Himuan ninyo ang usa ka tulid ug lapad nga dalan didto sa disyerto alang sa atong Dios. Abunuhi ang tanang walog, pataga ang tanang bukid. Ang kabungturan mahimong patag ug ang dapit nga gansal-gansalon mahimong hapsay. Unya ipadayag ang himaya sa Ginoo ug makakita niini ang tanang tawo kay ang Ginoo managsulti niini. Tungas sa habog nga bukid, o Sion, ug imantala ang maayong balita, o Jerusalem, tigmantala sa maayong balita, halasinggit ug ayaw kahadlok. Ingna ang mga syudad sa Huda, ania ang imong Ginoong Dios. Ania ang Ginoong Dios, ug maghari na gayud siya. Ania siya dala ang katawhan nga iyang giluwas. Sama sa usa ka pagbalantay sa karnero, pasibsibo niya ang iyang kakahayupan, ang mga nati iyang puguson, ug agakon ang ilang inahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo'y padalang imong Espiritu upag uha ang naong sayuta. Ginoo'y padala ang imong Espiritu upag uha ang naong sayuta. Daigang Ginoo kalag ko, o Ginoo akong Dios, dako gayud ikaw. Gisuluban ikaw sa kahalangdong himaya, gibistihan diha sa kahayag, ingon og usa ka kapag. Ginoo'y padala ang imong Espiritu upag uha ang naong sayuta. Pagkadaghan sa imong mga buhat, o Ginoo, diha sa kalam gibuhat mo silang tanan. Puno ang yuta sa imong mga binuhat. Daigang Ginoo kalag ko. Ginoo'y padala ang
sa yuta. Ang tanang mga binuhat nagapabot kanimo. Ang imo silang hatagan ug pagkaon sa igong panahon. Sa imong paghatag nini kanila, nagatigom sila. Sa imong pagbukhad sa imong kamot, nabuhong sila sa mga mayong buta. Ginoo'y padala ang imong espiritu ug paguhang nawong sa yuta. Kung imong kuhaon ang ilang ginhawa, mga matay sila ug mubalik ngadto sa abo. Sa imong pagpadala sa imong espiritu, magama sila ug mabag-o nimo ang nawong sa yuta. Ginoo'y padala ang imong espiritu ug baguha ang nawong sa yuta. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto kang Tito. Kay nagpadayag ang Dios sa iyang grasya alang sa kaluwasan sa tanang mga tao. Ang maong grasya nagtudlo kanato pagbiya sa kinabuhing dautan ug sa kalibutanong kailibgon ug sa pagkinabuhi nga mapinugnganon sa kaugalingon, matarong og Diosnon, samtang nagpaabot kita sa bulahang adlaw nga atong gilauman, inigpadayag na sa himaya sa atong gamhanang Dios ug manluluwas nga si Jesucristo. Gitugyan niya ang iyang kaugalingon aron pagluwas kanato sa tanang pagkadautan ug paghimo kanato nga putling katawhan nga iya ragayod ug masibuton pagbuhat sa maayo. Apan sa dihang gipadayag na ang kaluoy ug gugma sa Dios nga atong manluluwas, kita iyang giluwas dili tungod sa bisan unsang maayo nga atong nabuhat, kundili tungod sa iyang kaluoy, pinaagi sa paghugas nga gihimo sa Espiritu Santo aron kita makabaton og bag-ong kinabuhi. Kay madagayaong gibubo sa Dios ang Espiritu Santo dinhi kanato, pinaagi kang Hesukristo nga atong manluluwas, aron pinaagi sa iyang grasya, ang Dios mag-isip kanato nga matarong, ug aron makapanag-iya kita sa kinabuhing walay katapusan, nga atong gipaabot. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Misugod pagtubo ang paglaom sa mga tao o nalibog sila kung kinsa gayod si Juan. Naghunahuna sila nga tingali siya mao ang Mesiyas. Busa miingon si Juan kanilang tanan, nagbunyag ako kaninyo pinaagi sa tubig, apan may moabot nga labaw pa kaayo kanako. Dili gani ako angay bisan sa pagbadbad sa higot sa iyang sandalyas. Magbunyag siya kaninyo pinaagi sa Espiritu Santo ug sa kalayo. Tapos kabunyagi ang tanang mga tao, gibunyagan usab si Jesus. Samtang nagampo siya, naabli ang langit, ug mikunsad kaniya ang Espiritu Santo sa dagway sa usa ka salampati. Unya, nabati ang usa ka tingog gikan sa langit nga nag-ingon, ikaw mao ang pinangga kong anak, nalipay ako pag-ayo kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang atong tubag sa Salmo nagkanayon o Ginoo sa to ipadala ang imong espiritu ug bag-uha ang naong sayuta. Ang mga tao karon sa yuta dinis kalibutan ganahan gyud bag-o. Mao na ang ato mga balay bag-o, mga pintal bag-o, mga infrastructure bag-o, mga asawa bag-o, bana bag-o, colors buhok bag-o, kilay bag-o, colors naong bag-o, trabaho bag-o, cellphone bag-o, computer bag-o. Ngano man tungod na sa Espiritu Santo. Kining Espiritu Santo mo bag-o gini siya. Pero ang tinuod nga kabag-uhan kanang makapalipay sa amahan. Kanabang makaingon ang amahan, kini ang pinangga kong anak, nalipay ako pag-ayo kanila. Lingia ang imong tupad. Ing na nalipay ang amahan anang color sa imong buhok. Nalipay ang amahan anang imong kilay ron. Anang imong pilok na gisumpayan. Ako kadaghan na dyan ko nagkasal na ang pilok sumpayan matangtang man na siya. So, ako na lang ingnon ang kaning daganon na sad sa katong kuan, tig-atiman, tarong-tarongon. Dugay gihasulan man dyan ko sige tangtang naman. Ako lang ingnon ang banay, kuwaara ng pilok si mong asawa. Kuwaon bitas banay, suods bulsa na ko mao na kuan. Sige sumpay-sumpay. Kaganahan lagi tagbago. Pero kanindot unta ang mubag-o nato mao ang Espiritu Santo. Matod pa diri sa unang pagbasa, ayaw na mo kaguol, gipasaylo na ang inyong mga sala. Ang inyong silot gihunong na. Kinsa may nagpahunong? Ang Espiritu sa Dios. Mao na diri sa atong ikaduhang pagbasa, gibutang po dinhi nga kitang tanan pinaagi sa Espiritu Santo, nahimo na gitang anak sa Ginoo. Gibag-o kita. Gipapas ang atong sala. Dili tungod kay angayantang tagaan sa Espiritu Santo, kung dili naluoy ang amahan kanato. Kay bisag unsaon pa natong panindot ang atong kinabuhi mga igsoon, basta wa gani ang Espiritu Santo, di gid na munindot. Mag-anam hinuog kabati. No, tinud-anay gina. Basta way di tagiyahan sa Espiritu Santo. Mao na
Bisan gani si Kristo nga siya na gyud ang ikaduhang persona sa Dios, midawat gid siya sa Espiritu Santo panahon sa iyang bunyag ug diha pa gi-declare sa Amahan, ikaw ang pinangga kong anak ug diha kanimo nalipay ko kaayo. Pagbunyag sad nato gihatag sa Ginoo ang Espiritu Santo. Nya paghatag niya sa Espiritu Santo, ang ato sang mga naong nakapalipay sa Amahan. The same words ang iyang gi-pronounce. Wa lang nato madungog, pero pagkunsad sa Espiritu Santo, gilipay dayon ang Amahan. Muna siya. Nakaron, unsa man day buhaton sa Espiritu Santo nato kung mukunsad siya. Kusog ra ba kay na labi na mga charismatic, kusog kay na mingon, kunsad Espiritu Santo, di ba? Kunsad nagampo ako. Ako sang maminaw ana. Sige, pakunsara, tanaw na to. Kaya ba nimo? Unsay unang buhaton sa Espiritu Santo? Magda siyag kalayo. Iyatang sunugon. Sunugon. Kanang kalayo, maunay mosunog sa angay masunog ug moputli sa dili angay masunog, sama na mga bulawan, dayamon o guban pa. Inigagi anas kayo kadtong tanan nga dili bulawan, masunog to, mga wagtang to. Ang mahibilin ang tinuod. Pasabot, inigkunsad sa Espiritu Santo, mulutaw dayon ang kamatuoran. Bikinsa ninyo dinhi ang musugot nga kunsaran sa Espiritu Santo. Taas sa kamot. Unsa man day mo gibunyagan mo wa. Kinsa ninyo dinhi ang nabunyagan na. Taas sa kamot. Nabunyagan ba? Nabunyagan. Oh. Ngan aw kamo, wa pa mo brad. Mga tiwasono na mamugnaw, wa pa mo bunyage. Gibunyagan ba kanang nabunyagan bas atong bunyag ba? Taas kamot be, nagduda naman day ko ani. Di man tingin mga Katoliko ni. Sa Katoliko mo, saan di man mo isa o nga na? Aram day na. Unya gipangutana, kinsay gustong kunsaran sa Espiritu Santo. Why mo isa? Pagbunyag lagi nato ni kunsad ang Espiritu Santo, mao bitang nalimpyo ta ang atong sala gikuha kay kanang sala di man na originally attached nato, hinatag na siyawa ang sala. Dili na mao ang image and likeness of God. Mao nang gipapas nas bunyag. Nakaron unsa may atong misyon nga gibunyagan man ta, nahimo naman tan sinagop nga anak sa Ginoo. Ang atong misyon mao ang pag-maintain ni anang pagkaanak, kanang atong pagkalimpyo. Nilingya imong tupad. Ing na limpyo pa ka? Ing na ba? Limpyo pa ka? Nya unsaon man aron malimpyo ta kanunay, inigbunyag nato unsa man naatay panaad nga himuon. Do natay unom ka saad nga kinahanglan atong tumanon hangtod ta mamatay. Og para natong mga dagko, kita maoy unang musaad ana. Mao na inig pabunyag ninyo sa inyong mga anak, sa di pa na ihatag ang bunyag sa inyong anak, muingon usa ang pare, bag-uha ang inyong panaad sa bunyag. Unom na kabuok. Kinsay na ka-memorize. Dool dire kay ako mong tagaag 100 pesos. Wa mo ka-memorize na. Oh, mauna mga matay na lang, wa katuman sa saad. So unom ni kabuok ha. Unang saad, isalikway ang sala. Isalikway ko ang sala. Ikaduha, isalikway ko ang tentasyon o ang pagpaulipon sa sala. Ikatulo, isalikway ko ang yawa
nga maoy amahan sa sala. Gi ko no be, i-repeat ko no. Tulo na kabuk isalikway. Ready, go. Isalikway ko ang sala. Isalikway ko ang tentasyon o ang pagpaulipon sa sala. Isalikway ko ang yawa nga maoy amahan sa sala. Kinsa ninyo ang nakatuman aning tulo ka saad? Taas ang kamo. Na nitubag ng yawa sa usahay. Oh, kada adlaw ato ning puyian para di mo balik. Timan igid ha? Kada adlaw naa di ko'y tulo ka buok isalikway. Ana ha? Isalikway ko ang sala. Isalikway ko ang tentasyon o ang pagpaulipon sa sala. Isalikway ko ang yawa nga maoy amahan sa sala. Na laing tulo. Laing tulo. Motuo ako sa Dios Amahan nga magbubuhat sa langit ug sa yuta. Na motuo ako sa Dios Amahan nga magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ikaduha, motuo ko ni Hesukristo ang bugtong anak sa Dios na tao, nagantos, namatay, gilubong, nabanhaw ug naglingkod karon sa tuo sa Amahan. Kasagaw nga na, mituo ko kang Hesukristo nga natao, nagantos, namatay, gilubong, nabanhaw ug karon naglingkod sa tuo sa Amahan. O na ikaduha, ang sunod, motuo ko sa Espiritu Santo, sa santos nga katoliko nga simbahan, sa panaghiusa sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, ug sa kinabuhing way katapusan. Ayay, lisura. Ama, mituo ko sa Espiritu Santo, sa santos nga katoliko nga simbahan, sa panaghiusa sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, o sa kinabuhing way katapusan. Mao na siya. Mao ni kaning tulo naa ni sa atong profession of faith. Ato lang gi-summarize. Gay ko na be? Ready? Go. Mituo ko sa Dios Amahan magbubuhat sa langit o sa yuta. Mituo ko kang Hesukristo bugtong anak bugtong anak sa Dios na tao, nagantos, namatay, gilubong, nabanhaw o naglingkod sa tuo sa Amahan. Mituo ko sa Espiritu Santo, sa santos na katoliko nga simbahan, sa panaghiusa sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, na panaghiusa sa kinabuhing dayon. Amen. O na siya. Giting ba ko no ng unom ko no be? Ready? Go. Ay, gapataka na wala mga. Sige, atong suwayan ha. Ready, go. Isalikway ko ang sala. Isalikway ko ang tentasyon o pagpaulipon sa sala. Isalikway ko ang yawa nga amahan sa sala. Mituo ako sa Diyos Amahan, magbubuhat sa langit o sa yuta. Mituo ko kang Hesukristo ang bugtong anak sa Dios na tao, nagantos, namatay, gilubong, nabanhaw o naglingkod karon sa tuo sa Amahan. Mituo ko sa Espiritu Santo, sa santos nga katolikong simbahan, sa panaghiusa sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing way katapusan. Kini siya tanan mauni ang mo-check sa atong mga huna-huna, pulong ug buhat matag adlaw.
Kining atong mga hunahuna, pulong ug buhat, nakatuman ba niining unom ka mga saad sa bunyag? Wa gani katuman, nakasupak gani, ayaw nag-idayon or hununga na nga maong hunahuna, maong pulong ug maong buhat, kay wa na mahiuyon ni ana ang amahan. Panalitan, imong pakuluran, imong buhok, i-check. Nakatuman ba na sa saad? Nagsigi mo premarital sex sa imong uyab, nakatuman ba sa saad? Wa na kay rosaryo-rosaryo, wa na kay simba-simba, wa na kay kumpisal-kumpisal, nakatuman ba niining unom ka saad? Sige kag panglibak, sige kag dumot, nakatuman ba niining saad? Gidumta nimo ang kabit sa imong bana or kabit sa imong asawa, nakatuman ba niini? Or sige kag maintain anang imong kabit, bisag sige kag simba dinhi, sige sa kag kabit-kabit, nakatuman ba aning unom ka saad? Sige kag palit og slat, bisag wa na kay kwarta mo palit yung kag slat, mangawat yung ka aron imong joke. Ana, nakatuman ba niining unom kasaad? Pareha ng rally karon ugmang adlaw magrally ang Iglesia ni Kristo kay ilang ipadayag nga supak sila sa impeachment nga pagahimuon sa Congress o sa kanang gipropose sa Congress against sa atong Vice Presidente. Nakatuman ba na niining unom kasaad ang atong pagsuporta o ang pagsupak ni ana? Ana ba? I-check. Kini karong rampant nga korupsyon sa atong gobyerno nga dayag na gyud kaayong gipakita o gikomentaryohan sa atong mga batid nga komentarista, mga matinud-anon nga komentarista diha sa atong public kaning services. Nakatuman ba ni sa saad? Kanang wa nimo pag sulti, kanang imong pagpakahilom tungod lang kay gitagaan kag pabor sa mga taong kurakot kayo, nakatuman ba na niining unom kasaad nato? Sige, i-check. Kanang imong pagsiging patato, siging patato, nakatuman ba na niining unom kasaad? Kanang imong pagpuyo-puyo, way kasal, siging tinukhangay, nakatuman ba niining unom kasaad? Itudlo ni mga ginikanan sa inyong mga anak, gikan sa pagkatao hangtod inikamatay ninyo. Maura gid ni ang atong misyon. Mauni ang gipakamatyan ni Kristo, mauni ang gipakamatyan sa mga santos sama ni San Vicente Ferrer. Sige tag ingon ni Santo Niño, kanamo maluoy kaunta kanimo nang ilaba. Ang respond ni Santo Niño nato, tumana ang inyong saad sa bunyag, kay ako sa nang gituman. Matod pa niya, wa ko'y laing gibuhat, igo ra kong nagtuman sa mga sugo sa akong amahan. Ug nahimuot kaayo ang Ginoo niya. Sige, lingi ay mong tupad. Lingi ba? Ingna, sugod karon. Sabat na ko, nasugod karon. Ako na gining memorizon ang unom kasaad. Ingna ba? Ingna. Sugod karon, ako na gining memorizon ang unom kasaad. Ana, nya tubagasan inig sulti. Ingna, buhata pod. Buhata sad. Ay lang pag sing memorize, buhata sad. Sige, katong mo memorize, manindog na ta. Ipadayag nato ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, isakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus, namatay o bilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulog ka adlaw na banhaw,
Insaka sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito balik siya, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, sa dihang gibunyagan si Jesus, naabli ang langit, ug ang Amahan miingon, kini mao ang pinangga kong anak, nga nakalipay kanako pag-ayo. Isip mga anak sa Amahan, malaumon kitang muingon, Amahan, pataling hugi kami. Amahan, pataling hugi kami. Nga ang simbahan, dili unta magmaluya sa pagpasabot natong tanang matuuhon, sa kahinungdanon ug sa kahulugan sa atong kaugalingong bunyag, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pataling hugi kami. Nga ang tanan nga nabunyagan, dili lang kutob sa ilang bunyag, kundili aktibo silang musalmot sa kinabuhi sa simbahan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pataling hugi kami. Nga ang mga ginikanan ug ang mga nangugos panahon sa bunyag, mutuman sa ilang gisanong nga matutuo nila ang bata diha sa Kristohanong pagtulunan ug pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pataling hugi kami. Nga sila nga nangandam aron bunyagan, ilang pakabililhon ang sakramento nga ilang pagadawaton, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pataling hugi kami. Nga si Halang Dom Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pataling hugi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahumanunta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pataling hugi kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial o lain-laing hinabang, o galang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pataling hugi kami. Nga ang tanang binunyagan nga namatay, makaangko na sa ilang ganti sa pahulaing dayon dito sa langit uban sa ilang langit noong Amahan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pataling hugi kami. Makagagahom og maluluyon nga Amahan, dawata kining among mga pagampo, nga among gituboy nganha kanimo, diha sa gugma og pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako og ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang mga gasa nga gihalad atol sa pagpadayag sa imong pinalanggang anak. Himuang nga ang mga halad sa mga nagtuo kanimo, dawaton unta nga sakripisyo niya nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mananasab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Pinaagi ni ining katingalahan nga mga misteryo, gipasabot mo didto sa Jordan ang bag-ong bunyag aron tungod sa tingog nga gikan sa langit, katuuhan ka nga ang imong pulong nagpuyo uban kanamo, og pinaagi sa Espiritu Santo nga mikunsad sa dagway sa salampati, gidihugan mo si Kristo ang imong sulugoon aron ilhon siya sa mga tao nga ang Mesiyas nga gipadala aron pagsangyaw sa ebanghelyo ngadto sa mga kabos. Ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto siyang mga tinunan og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose, ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon og amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya og diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagakong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manasag kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. Human mabusog sa santos nga pagkalawat, nangamuyo kami kanimo o Ginoo, nga pasayloon mo unta kami nga namati, nga matuohon sa imong buktong anak, pagatawgon og mahimo unta gayod nga iyang mga anak. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod ta, nataroy bisita nga mga madre, sila nalay mo paila silang kaugalingon o unsa sa ituyo nila nato. Thank you, Father. So, good morning sa atong tanan og kami ang among tuyo na naami diri for vocation promotion. So ako si Sister Teresa Uano from the Leaven of the Immaculate Heart of Mary Sisters. Ako na-assign sa Laguna, but since I'm the vocation directress, so sa schedule namo kay nisabay sad mi sa Director's Vocation in the Philippines Cebu chapter, among gi-extend ang amo ang pagbisita diri sa inyong parokya, no? So we are so happy kay, of course, first and foremost, no, it's our first time na makapag-announce dire, of course, no, with the blessings also of Father Shano. And usa lang naman jud ang among tuyo. Kinsa ba diri ang single? 18 to 35 years old na gusto mag-try magmadre, no? So niingon si St. John Bosco, no? In every 3 young people, so nay pila man imong anak, if you have tulo, 1 has the possibility na mahimong pare or madre. Yes, that's true. Why? Kaya nga naman, because vocation will always start manggod sa knowledge of what is really pagmamadre, what is pagpapare. Of course, sa una, medyo dugay kaayo ta makahibalo kung unsa man yung pagmamadre, pagpapare, kay murag nihit pa ang nag-vocation campaign, no? So karon, diri sa Cebu, of course, no, I was also recruited 2002. Then I was assigned sa diretso sa Laguna sa Manila, no. And then karon, it's my first time na mag-vocation campaign. Ako naman sad ang mang-recruit. Kauban ako si Sister Charbel, no. She's from Mindanao also, no. Pero diri sa Diocese of Cebu, we are located sa Consolacion. So that's why kung naamoy mga kaila, mga anak, pag-umangkon, mga apo na at least 18 to 35 years old, please be a co-vocation promoter. No, of course, nata sa online, no, of course, katong nasa online. To get to know more about our congregation, posted here sa screen, ang congregation name, among number, LIHM or LIM. Diba? So, pag si Father Shano, akong pangutanon, Father, LIM ka ba? Bakit? Kasi ang hirap mong kalimutan. Kaya follower din kami ni Father Shano, bisag na amin sa Manila, no? So sa likod unya, to get to know more about us, si Sister Charbel, akong kauban, kami magpabilin raman midri the whole day. Kay kung naay gusto magpa-advise or kung gusto magpa-pray, mag-sign up with mag-vocation prayer brigade, no? Dayon, ang among apostolate ay teaching ministry, specifically sa mga public schools. So we are also teachers. And then kung naa say mga gusto song mag-avail sa amo ang free scholarship sa senior high, pero wala lang diri sa Cebu, sa Manila. Katong mga gusto diyong magmadre pero mga bata pa, pero gusto nilang ma-expose na at very early age, welcome sad sila, no? So para dili nyo kami makalimutan, please picture ang amo ang kuan sa screen, among pangalan sa congregation, among number, o amo ang vocation Facebook, LIHM Vocation. So with that, today, if you hear the voice of the Lord, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. So daghang salamat, Father, o punta na ay magmadre dire. O of course magpari po. Si pangpakpak nilang sister. Salamat kayo, Ter. Natunta nga daghang muso dinhi pagka madre o pagkapare. Importante kay ning atong bukasyon nga ma-develop niya ang mga ginikanan, kamo gyud maoy number 1 nga vocation promoter sa inyong mga anak.
Ako katong latos ni mama nako, siging latos mo tingali to'y nakapakita nako Ginoo. Di sa tingali. Di oy, nakakita ko ni mama o ni papa nga magsigig rosaryo kada adlaw. Nya si mama mo apil yun ngadto sa kapilya kaupat kada semana kaupat yun mo adto sa kapilya magkuyog ngadto kay magrosaryo. Nya si papa sad di gyud mo sukol ni mama. Bisag latuson pang mama sa sangas bayaba si papa di gyud mo sukol. Motoy akong nakita tingali nga nisod nako ang gracias Ginoo. Karon atong tawgo na sad ang ato mga children, mao ni sila ang mga parionon ug madrihonon nga rin mo sa atubangan mga children kay ato mong bendisyonan. 10 years old paubos. Ni atong pasalamatan ang atong nialagad karon, ang ato mga pimag dias gawas, ang ato mga Eucharistic lay ministers, ang ato mga usherates, love offering assistants, ang atong mga lectors, salmista, sakristan, atong IT, ang atong parish personnel, ang atong choir, ang San Vicente Choir, og ang nihimo sa formal offerings karon pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Ramel og Mrs. Ethel Arnado and family. Masipang pagpak kanilang tanan. Salamat kayo. Sige mga children, ana na sa inyong kamot ha. Kaya mo mong blessingan. Mga igsoon, atong i-extend ang atong mga kamot ngadto sa atong mga bata. Langit ng Amahan, mahigugmaon sa tanan, nagadaig kami kanimo tungod sa paghatag nimo kanamo kang Hesus nga among manunubos. Gibindisyonan niya ang kabataan nga miduol kaniya, dawaton unta niya nga mahinangpon sila nga miduol kaniya karon. Tanawa nga mahigugmaon kining kabataan ug bantay sila sa imong gugma. Magtubo unta sila diha sa kaalam ug sa panuigon ug sa kusog diha sa imong presensya ug sa atubangan sa tanan. Bendisyon ni usab ang tanan nga nagmahal ug nagalima kanila, ilabi na gayud ang ilang mga ginikanan. Kining bendisyon among gipangayo Amahan, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Amen. Amahan namo Sa langit, pagdaigo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingarian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, kung pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, inunoa luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo ana kanimo, mula ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak o sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. San Vicente Ferrer, Iampo kami. atong pakpakan ato mga children. Salamat kayo. Uli na mo sa inyong gilingkuran, analas agis kilid. Ato sad nga pasalamatan ang mga namalit na tog slots nga mo'y nakapahinay-hinay gyud lampos sa atong mga daghan kay mga proyekto dinis atong simbahan. Ang atong San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces or SBF DAG nga slots, ang atong halin iabot nag 48,292 ka slots. Naapay 11,708 ka slots nga available nga tag 500 pesos per slot. Naasad ni 16 slot challenge nga tag 8,000, niabot na sag 379 ka 16 slot challenge ang atong nadawat. Ang atong special slot para sa atong pista ni Santo Niño dinis atong parokya karong February 1, ang atong halin niabot nag 17,001 slot, na apay 22,999 ka slots nga available
nga tag 100 pesos per slot. Nya naa sad ni siya 25 slot challenge nga tag 2,500 per challenge. Niabot na sa 230 ang atong nadawat nga 25 slot challenge. Atong pakpakan ang namalit natong mga slots. Salamat kayo. So, para ni Santo Niño, para ni San Vicente Ferrer, I hope nga kitang mga parishioners online o territorial mopalit kitag tagsa ka slots sa duha nato ka slots. 600 pesos ra ang worth aning duha ka slots. Ang ato sang CTU nagpadayon pa, nakatukod na sa taglaing 5 ka balay last week o mauni silang mga balaya. Ika-25, mauna siya ang before, niya ang after, mauna na siya. Ang ika-26 nga balay, mauna ang ilang before, niya ang after, mauna na ilang balay. Ika-27, mauna siya ang before, hanap kayo, and then after, klaro na. Ika-28, mauna ang before, niya ang after, mauna na ilang balay. Number 29, ika-5 balay, mauna ang before, niya ang after, mauna na. Sige, atong pakpakan, atong mga panday, ang atong sitio So 29 na kabalay ang atong nahimo out of 61 na mo'y atong target. Pila na lang kabuk balay himoonon? Di na mo kamao mo kwenta? 61 minus 29. Sige, kamo na lang din mag-igo. Unya, padayon sad mo suporta sa atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod kay aron pinaagis inyong pagsigig like, share, view, nya dili skip ang mga advertisements, maka-income ta dinhi. Niabot na nig 214,000 ang atong 215 na di 215 ang atong subscribers, 215,000. Niya maka-income ta ana atong gamiton para sa atong mga charitable expenses. Last November, niabot og 211,000 kapin ang atong income. Ambot ka pagka December, madawat na nato karon mga last week of January gikan sa YouTube. Nya ang ato sang Facebook page mausad ang San Vicente Ferrer Parish Liloan. Ayaw gyud mo pailad sa mga scammers, tan-awa gyud sa atong online mass ang atong official information. Inig online mass, inig kanta sa offertory song o sa final song, makita ninyo diha ang official information. Aron di mo mailad sa mga scammers. Manindog na ta. Atong iyampo ang rally ugma nga unta magmalampuson og malinawon alang sa kaayuhan sa atong nasod og sa atong katilingban. Ang ato sang selebrasyon sa Pista Senior, ato sang iyampo nga malinawon o malampuson ang tanang kalihukan dito sa atong Basilica del Santo Niño. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausak kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw o panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.